Di mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niya ang ilabi na makalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si Kensi ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot. Kensa ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka taas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daga mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige, kaplita na yung Duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba niyo, oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga charot. Ubos na leksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Akiloy. Bisag unsa ka pa, Chulula? Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Uban ka lupat sa langit. Ay! Kilokos ko kwakli! Chululot, may angel nga charot. O karon mga higala sa lain na sagsumpay, ninigatong sugilanon nga naguluhan. Si Chololot, may angel nga charot. Mauna, magdanghag man, sangit tinuon. Kahanggaw baya ni mo di mo Wa magugumit na kita ang taas na itong kawayan na. Nasangit hinoon ko. Mauna, maulagi nga sa sunod, magtanaw gyud ka. Di mo di. Ha? Tanawa sa ubos. Tao nga nagbarog. What? Murag duna siya gipabot. Ako'y Anthony Agaon. Ako'y balbal ara niya. Dili di mo di. Ako mo'y nakakita. Busa ako siya. Tanaw lang di mo di kung saon ko sa pagsagdap. Watch and learn. Nanasad. Nanapod ang iyang watch and learn. Yang palpak di ay. Oo, pero karon dili na ni mapalpak di mo ni. Kay ako na siyang sakdapan. Ug inigabot na ko sa iyang tungod. Niugon ko na yun siya ron dili makasyagit. Iya, tanaw di mo ni. Tuana siya gaon. Ay, kahanas yun niya mo sakay sa sildig lano to ay. Hala! Wala! Hala! Ikupuga na niya gaon. Ay, patay na! Wala! Ikupuga na! Hala, oy! Believe ko niya gaon. Oh, expert pa na ini siya sa mga ingon ani, oy! Wala. Namilapad na sa pengo ganti ay. Tagabalbal kita ay. Pilit pagka-break ang iyang silig. Bili pa na ko rin maagaw no ay. Nagkadugo pa man ang baba mo. Nya, ang liga. Panarabo po nagaw no ay.
Maglaway bang santa? Ikaw rin nakabalbal. Hilom! Ay, Balbal sa kabuang mo! wala ko nung kakabalbal. Nagkadugo ang mga baba ni mo. Imo ko to siya giliog. Naapay dugo sa imong babay. Nabungi ko'y buwang! Unsa? Inak! Ribulto mo na itong kanahan. Didiretso pa na kong pangit ang liok. Nabali hinooning usa na ako katango. Ay, unsa? Why? Mao na! Maingon ka magudalyon of watch and learn. Nya, unsa na naron oh? Ay, mabuang ko. Ay! Sablay! Ahak biyan eh. Bahala na mas mustiso. Ay! Ako na lang usap. Asa ba sila si Lupin? Lupin! Dumong! Asa mo eh? Dirami diris kilid ka. Ayaw kagul. Wak ka na mo biyahe. Ayaw lagi. Ayaw tayo ko rin yung biyahe. Mamatay ko alis nervyos. Ako. Tama mga langit na. Ako eh. Ako eh. Galong bisugot mo sa kong ako eh. Mong paulo eh. Ako eh. Misaka ba na akong kabuhi. Mura wa gyud ti mailhan nga niya silas dimuni ang kurudom. Wa ko makapanimaho silang baho. Kung dili man sila makuha namo karon sa sunod, siguroon ka na gyud sila. Ay, may kasikas aunahan. Sunod. May bilihok sa mga kasagbutan dito sunod. Sige, susihon ta. Andaman yung daan ang inyong mga hinagiban. Dali mo. Sekretary tiksi silas kapitan. Ingnang may nabantayan tangari nga murag may kasikas. Tiksi silang daan. Ako'y number. Unsa? Oh, ni ako'y number nila. Tiksi sila. Ako'y load. Ay, kurudog. Bayan ni mo eh. Bibi, kapasahan talang ka. Unsa ba'y number ni mo? Bitaw ako'y silpon. Kurudog biya ni mo dako eh. At tuwa sila dito kaw. Lakaw na yun pagdali. Ayaw. Hilom na kapitan. Uy, kami ni uy. Sum ni siya. Kahit salamat. Kami na ako Mangkas. Kap. Mura naman deh. Tabada. Wa man jud kap. Mura magway tilima doon. Tilang mo. Ato sila ganto dito spikas. Wa man sila mutig. So yung kung sa lang kayong tal dito. Tala mo. Oy, paghina lang mo. Naggahi baya mo. Dito mo spikas dali. Atong korniron ha. Naadihan dapitang kasikas. Basta mugawas ka ni tirahi na ninyos bagakay ha. Sige. Ay, para milihok. Saman lamong labayo na ni Magkakay. Kadiyot lang. Bagay. Hindi. Kandig ba din? Gutom na. Gutom. Hala,
Hala sige, pamainit mo. Nagpapalit akong paan o kape. Painit lang sa mo ha? Uy! Kap! Kumusta na yung lakaw, Kap? Ay, wag yun. Bisag mo na ko nilagpaon, pero wag yun mo pakita ang mangtas. Sige na lang, Kapitan. Napay daghang mga adlaw. Gabi. Ay, oo. Kurudog ba yan? Gabi idi ay. Sige lang, Kap. Makuha talag hapon ang mangtas. Hala, oy! Hala, agawin! Nabali mo yung agawin, oy! Nabali ang husan ni mo katango! Sige. Imta, di mo na. Ay, Ibton? Imta na. Kay ilisan ko nipon sa buhaya. Nay? O sabi ato iibot ana, oy! Hindi man ta dentista dire? Kuha atong pliers. Kadto may ibot. Magdali, di mo na. Ay, glisyo kagawon ha ayog paglihok kay ngit-ngit na ayo warar patay suga. Ambot sa di mo agawon, oy! Kahilig yun di mo ngit-ngit, oy! Ayaw na lang reklamo niya. Buhatang akong isugo ni mo. Bibi! Open your mouth. Open the holes of your nose. Nangang maayo ha, kaya baglis sa drabak ko. Inag-ihap na ko 1 to 10, utong ha, kay ako ng Ibton. Sige. Batay ha, batay. Batay yun, batay. Batay. Batay ha. Ano yan, mo ihap na ko ha? 1 to 10 ba yan ha? 1 to 10 ha? Okay, ihap na ko. 1 to 10. 1 to 10. Ay, sorry, agaw, dili maooy. Sabi ay! Ako mo itong dila, magkupitas plahet, mga ka! Di magod maklaro ka ayo. Oy, agaw, ngit manggod ka ayo. Ihap ka pa. Abi 1 up to 10, tuluran di ay ka numero. 1, 2, ug 10. Hino na ay, tagaling magdukar nila agawon. Mingon na ako nimo nga 1 to 10. Hilom. Mingon na ako nga 1 up to 10. Hilom ha? Sakit ba yan ang dila kung buwanga ka? Tanawa, miok-ok na hiloon na akong dila hanggawa ka. Amang sa naggamit ng imong dila agawon. Usaywa! Usahan na mula ito na akong papa. Jumo o parts lupin. Unsa ka resulta silang lakaw gabi ay. Boding, nagmata ka na di ay. Nang mayang. Unsa man na silang orasa na uli sila parts Jumo o parts lupin? Ha? Nang mayang? Ay, ambot unsa na to silang orasa mauli. Oy, pagbangon nako diha naman na sila. Nangatog na. Pero pasagdi lang na sila una diha. Kay basig kadlaw na kaayo na silang nauli. Dali hinuon tabangi hinuon ko nga ri pag-andam sa atong pamahaw. Dali, buding. Oops!
Ay, agaon. Kumusta na yung mga ngipon? Oh. Hala? Hala, uy. Usbara agaon, be? Hala, uy. Para mag-German. Para mag-German shepherd, ay. Hala, uy, taas ako dahil magdila agaon. Gilo ka ka na agaon. Ay, na. Ngigay, taas kay mong dila. Usbara, be? Ay, mapiksan ta ay. Kahambog biya niya. Abi kay taas magdila. Mali! Magkabalik ko sa bang dila ag salmon. Usbara, be? Ay, pero agaon, oy, agaon. Wa man na mabalance ng imong ngipon, agaon, oy. Ang usa taas, hait. Nya ang usa, mubo nga dumpol. Unsa man ang ngipon ng imong ipuli, oy? Da. Ngipon na si Rumbuang. Ba't ito sa maglaway na? Ang yan, pagkikay kang mahimong irumbu ang agaw na ay? Sumtukon tayo noong ka. Gahal-hal ka lang di mo ni. Pero agaw! Ay, agaw na ay, kahabol sa ng imong ipon, oy. Huwag yung hait-hait, anak. Sige lang. Panibasan ko lang yan yung buyit. Doon, unsa na mas toro. Turo, mutuaan, sige soyob atong batos impyerno. Kondisyon ako na kayo sa agawon. Mao ba? Kung mao, pwede na di ay siya karong gabi. Taon sa kanang anak? Oh, mamahal ba si agawon? Oh, pwede na kayo. Ikaw agawon, pwede na ka. Labaw pa sa pwede di mo ni. Mamalikos ka ba din akong dila? Usap ng dilaang yung mag-sumpay anak agawon. Ay! Dila sa nananggal. Mo ni kontra sa mga demonyo. Dili na sila makaduol ani. Chololot, Ay, Mader. unsa man ang imong gipamitay diha sa may bintana, Chololot? Da, pungpong sa mga ahos, Mader. Uy. Aron ang mga daotan di makasudi sa tong panimay. Mao ba? Da, maniguro lang ta, Mader. Kay basig karon mo lihok ang mga kampo ni Satanas. Wa na ba sila mo lihok gabi eh? Tuod, Chololot. Wa tuoy nabalita ron nga duna na sa patay. Busa, kinahang naman nagana na yutang daan, Mader. Tuod, sila sa Jumong. Ay tuan ng lakaw na sabto silang tulo. Ambot og asa nagyud ka to ang ilang tumungbas ilang lakaw. Asa na sabga to. Ang ako og magabihan na sa tuog uli. Yun na, unsa may lakaw ninyo gabi eh. Unsa naman mong orasa na uli. Murag kadlaw na yun tumadir ay. Kay amo ang yung ipangita ang giingong mangtas. Pero da, wag yun pakita ang kurudog. Nibaw tingali to siyang nangandam nami. Kaya kung nagpakita to namo siya, matusak-tusak, yun sis mga daan namang bagakay gitalinsan ay. Hahay, pastilan. Naunsa naman taon kining atong dapit. Uy, nganong kalit man lang nga dunay misamok nato din eh. Nga pagkamalinawon unta nining dapita. Ana man yun na, Mader. Suol-suol man ang mga kanahan, mga kaguko. Pero sige lang, madakpan na maghapon na namo ba? O mapatay na namo ka ng mga tasa. Naawa na gud. Kabantay ka. Marabisi ka nga itong mga silingan na. Puro doon naman sa gipanday. Nang Gina, unsam nang gibitay nga mga ahos malagi na nang baligya na. Di na baligya, Parts. Unsam na parts. Kalakin sa tingali nas bayot. Oh, ni Chololot Parts.
Misoroy na siya ganiha. Siya sa kay gisulsul sa mga tao nga halos tanan. Pulos man may nagbitay mga ahos sa ilang mga bintana. Ay, gusto parts! Matod pa sa mga kakaraanan parts. Nagkana ko ng ahos, kontra ko na sa mga ungo, mga impacto, guban pa. Basta makakita ko sa ana ba, mupalayo ko ng mga kampo ni sa talas. Bahuan tingali sila na parts, maong di mo dool. Parehas ba nimo ba parts? Dili mo ka og sulan nga may ahos. Yaong rin ko. Ambot lang mo. Balot ko mga muray mo. Tinuod bago ng mga ingon ana parts. Butlang. Kini yung bayuta, abot sa ning atong mga slinga, no? Yung kutob ko sa isulti, aling bayot, mutuom sa na sila. Pero, wa man sa tingali dautan parts, og mutuo lang kita. Kamu na ito, oh. Agaw no eh. Maunsa man tangan nga hayag pa man. Mangita ng tag-ato nga biktima. Dili, di mo ni. Manit ang daan kung kinsay atong prospect. Kung kinsang baya ang atong sakon karong gabi. What? What? As unsa? Ang buot mo ipasabot nga mo home service na taagaw? Oo, di mo ni. Busa, mangitang daan og bay nga atong sakon. Ah. Ay. Kan mauna. Ay, kana. Mauna atong sakon karong gabi eh. Tonto, Oh, man naman. bay ka na sa atong kaaway. Ilan ang simbahan. Ay. Char.com. Ay, mo di ay murag mingaw. Kapilya na agaw nooy. Ang ina ng kapilya. Ayaw na. Kay no entry tadya. Kana lang lain. Oy, hala. Nabungog ko. Agaw. Nabungog ko. Agaw.